Oh, vlog ni. Banik! Oh, banak! Ha? Ito na? Hi guys, your boy Simon Proud Bulanon and welcome to my 23rd vlog. And kasama ko ngayon si Manong, si Giles Villamor, pero hindi pa sigurado si Giovanni guys, no? Without further ado, let's get started. Naumay na ko sa Old Airport ay? Wala lagi? Ini kambanak kay makakita kag ka na puros green mga ay daghan ang pud sa kuan Old Airport sa lang namo kayo mga pakopen baye mga ay lahi mo matanawan view. Oh, lahi mo matanawan. Bana ka niyang kuan we. Oh, dapat na disc brake. Oh. Ha? Wah, na dayon ay. Ikapoy na may. Oo. Kayang big load na to. Mo lagi. Gi. Ay nindo. Aning kinusan nga pasaka. Hingban. Nice. Kaya kinunan. Nungsok tubig. Ano yung napita oh? Gusto nang kag tubig. Oh. No, so ipading mo. Hindi gahapon pod, gahapon kay 14 laps ko to. Gahapon sa hapon. Dugay na kay nang alas 9. Sige bo, biya ka ng race nga. Daghan biya na og 30. Oh, sad. Unsa picturean? Picturean to. Oh, sige, njutoy. Patay kadagan nagkuhan pa rin. Hello, no. Udah ko. Picture sa guys. Sabi ko to. Dapat pamilakan. Padungan ni. Abi lagi na ako nagsaw sa bata pa ako abi na kanang ana bitaw. Turning to. Bitaw no. Picture. 1, 2, 3, go. Libre, di ba libre ng gulay? Oo, kapadong na yun na. Oo, bitaw. Padungat to na. Mag-ulang ka na. Let's go. Oh, nang Pika Garden, dapat ba? Naog. Yawag, ibutang nga, guwa na. Kulitan man og garden ayo kadyo kay. Auto man ang RD. Oh, kita to ah. Oh, kita ka to right down. Kan ni bihat. Don't worry, baby. Yeah, yan go. One more. Don't leave me.
Ano? Oke. Aneh. Minutan yang free wheel no? Minut ning free. Pugat tong dagan. Ito na kung bahan ni dagang maubos kaya. Ano yung anak ba? Mga 1/10. Ha? Ha? Ay, nako. Ini kayak free wheel na po. Magamit yung line up. Oh. Pwede mo yan ah. Ah, pwede dai. Yan, narating mo gawas mo siya. Stiga. Ano po, discover mo na Pila na ka KM? Ay, pasbasa. Dali mo! Mula kaya ako gani. Sige. Wala mau ginom ay. Oh. Let me introduce you to the Martes. Ito. Basa, basa. Di, lumot na ng kilid. Ga green. Init man. Kabantay kayo. Inga manong. Itong giingon mo ba? Dahan kayong CCTV. Sabi na ganang paahon guys. Reverse ta or tuyok na lang ta? Reverse na lang ta. Bisa reverse. Reverse ng banak. Balik. Atong talaya hagkong. Oh. Ani talaya hagkong. Tanawon, pili pod. Good morning. Say good morning. Yan ba manong sliding ilumot na sa gilid. Oh. Nakaagi ko kana. Ulan taw na mo. Oh. Pod. Straight on aring kilid. Kalimot ko wait lang. Di ba kilid do? Lagi. Right. Padong kamanak deh. Ano mo na po yun na para makita. Nabaksina na po si mama gahapon? Oo.
Kausas lang tabalik. Ha? Kausas. Kausa lang siya? Oo. Alam sa kapit sa kayo din ba? Oo. Ano ba dong ano? Ako. Kung sa tong gingon nilang rin yan. Ato pa dong. Oo. Kuano hadluka doy? Kung naka-break ko kay kuan? Ha? Kinta. Ano ha? Grabe. Break ko kay hadlok na ko. Oo, break gini ko. Oo. Ang bike no kay ginanyana no? Ginanyana ba? Gusto mo tatong bato bitaw? Break kung gusto kay basin wag kuan slide. Oo. Balas di ko. Maslide mo kadto? Ano no? Ay left eh. Pag 50 marinig, galitan na nako-break na ni kay hadlok na kayo. Ano lagi? Diba? Yung siyo, buwa pa daw. Murti, marites ko. Marites. Ini ko na si Marinis. Ikaw para daw ka na si Marinis daw na? Oh, so Ha? Ano naman eh? Buro man tag. siya hinahinay. Kani ngani ba? Hadlok kani ngani oy. Slide ka. Nakabantay mo tong kabantay mo tong. No? Slide lagi. Uy, ito. Putik. May bato eh. No. Positive break jug ko ano eh. Maila man to sa video kay. Still na. Ah, okay ra. Wait man. Okay ra kay dito ron. Tingani ba daghan na? Patunga pato hari dapit. Hadlok na yan paspas ba? Kanang ipakon nga ay balas. Oh, Mo anak yung kamangot. oh, muslide jud ka. Samot na paliko. Dili no. Ha? Nindot ani pero ang problema lang na mga ingana ba. Kasi kapag ko na Oh, jud. Erwan. Apil mag-swimming contest Erwan. Aris lang. Ha, ani? Irwan katong bata. Awan. Ano kay anak mo naman Athlete na yung dako day. Kani ko si Banong gud soccer athlete mo jud ni kung mobalik nagpiso pes. Kung ilam jud, mailam jud nga soccer ni. Tiyo po ng soccer daganan ni mo nang yanang karakang mo nang ana jud kaguan hago. Kapuya po na pila kagiman sa una gani kada week pila kagiman ninyo ha. Di ba sud man tanan ng clear no? Kay dagan ba ng clear na hinduta tanaw ana oy. sa entrance. No. Pila kagiman man usa ka week. Dipindi if madaog ka or day. Ah. Pag last entrance mo ka isa dito week na siguro. Ah, kay kuan ka na battle for championship mo? Grabe. Champion mo? Second Ah. wala na muna. Iyay.
thrilling pagay kayo to kay. Kay. Kanang pag first game na mo napildi me. So if once mapildi na pumibalik. Wanan. GG na me. Oh. Ah, so naka 1-1 mo. Naka 1-1. Awan. Ang score ba? Natay ninyo. Ha? Natay ninyo ang score. Hindi, duharang naka-lose dapat. Oo. Naka-1 lose na me. Oo. Maka-1 lose pagit me. 1 na out na me sa game. Oo. Di na may pwede kami na team. Oo. Kabawi araman me. Ano kabawi mo? Kabawi me og. Kuan. Di ako dito mo pwede pag-sigod sa game. Grabe. Put me second. Kada isa, kada laway, di wala rin. Ito pa dyan. Kaya pong nananaw. Kaya pong nanaw. Ganyan. May spy ka na. Ah! Sa una no? Guway. Guwa, manong may ani. Ay, nako. Tabi-tabi. Grabe guys. Oh, hinay-hinay. Nasaan eh? Layan na. Lalay, ano eh? Usuan. Asa man ta? Balik ta or arko na tuyo. Dito na tayo. Sunod na lang. Saan to? Ah. Gara, mo pa na kaya nung ma-maintain. Sawang ron. Okay, sayo ba? Sayo ba? Ah. Oy. Son. Hala. Pwede mo siyang tawel. Sa'yo naman ay ginhawa. Siga na ning baklayo no? No? Ah, kamingaw pamilakan oy. Buang, oy boat. Sunday sa parasa na. Kasi mas dagaglagan. Date pa lang magnanar. Nya basin yung panana na ni Pierre. Ah, ayun no, dili na ni ganang. Kaya kay susug kani. Human. Madan tagiya pa rin. Sana. Mag-May panigipalit. Gamit na kanan yung unaan.